Kanatong tanan, ubana ng mga nahiusa sa live streaming, maayong buntag. Where na you hain ka ba? Mao kani ang pangutana sa Dios ngadto sa lalaki. Hain ka ba? Usa ka casual nga gathering nga nakauban ko uban sa mga higala, mga classmates. Usa ka tawag sa akong classmate, no, iyang gitubag. Og sa iyang pagtubag, iya kong giname drop, no. Uban namo si Bishop. Og nangutana dayon ko niya human, kinsa man to day imong katawag nga imo man kong giapil. Insya, ako tong asawa aron wala nay daghang pangutana. Hain ka ba? Usa ka simple nga pangutana apan ang tubag nagpadayag kun unsa kita nga pagkatao. Kay ang tubag dili lang man nagapadayag sa dapit nga imong nahimutangan, kundili sa kondisyon sa imong dughan, sa kondisyon sa imong kahimtang, nagtug-an ka ba sa tinuod? Ikaw ba bakakon o matinud-anon? Hain ka ba? Nadungog ko ang imong tingog o giabot akong kahadlok. O nganong nahadlok? Tungod kay nakasala. Apan ang mas lawom nga hinungdan sa pagpangutana, hain ka ba? Aron mo dala sa tao sa pag-angkon nga siya nakasala og madawat niya ang kaluoy ug kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug kapuno sa kaluwasan. Apan unsay nahitabo niya nang maong pangutana? Sila nagpasahay na sa ilang sala. Wa nagyoy mo angkon. Ang lalaki mingon, tungod ni ining mong babae. Ang babae mingon, tungod ni ang bitin. Mao nga, diha di ay sa pag-angkon nga nakasala. Mao usab ang andam pagdawat ni anang pasaylo. Sa atong ibanghilyo karon nagpasidaan kanato nga dunay sala nga dili gayud mapasaylo. Diha sa pag-ingon ni Hesus, timan-in ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala. Apan ang tanang dautan og sa tanang dautan nilang isulti. Apan ang tao nga nagasultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Atong hinumduman nga kinigisulti ni Hesus diha kabahin sa pagtubag sa duha ka mga grupo. Grupo nga miduol kaniya. Ang una ang iyang kabanay, ang iyang pamilya nga nagaingon, nabuang siya. Nawadaan siya sa maayong pangisip. O gusto nila nga kuhaon siya uban sa mga tao. Ug ang ikaduha, ang mga magtutudlo sa balaod nga miingon, ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom sa paghingilin sa mga yawa. The ministry of Jesus is spirit-empowered. Tungod kay diha sa bunyag ang Espiritu sa Dios, mikunsad kaniya ug nagpabilin diha kaniya. Ug tungod kay ang Espiritu Santo, mao man ang kahiusahan sa amahan ug sa anak, ug nahimo usab nga kahiusahan sa tao ngadto sa Ginoo, human
niya ng iyang sakripisyo didto sa cross. Nan, ang mga pulong sa duha ka grupo, usa di ay katawag nga panamastamas sa Espiritu Santo. Sa ato nga pagsabot ni ini, nga sala, nga dili mapasaylo, tungod kay kini sala, batok sa Espiritu Santo, kini nagpadayag sa duha. Una, it is a sin of final impenitence. Pagkagahig, ulo, pagkatiga sa kasing-kasing. Kini usa ka sala nga diin human nakahimo sa sala. Human nakahimo sa sala. Apan nagpadayon sa pagpakasala ug wala mangayo sa kapasayloan sa Ginoo. Ang ikaduha ni ana matawag nato nga presumption. Presumption meaning a person continuously sinning, expecting God is merciful anyway. Maluluyon bitaw ang Ginoo. Okay ra yung magpadayon ko sa pagpakasala. Kini nagpadayag di ay sa kakulang sa sincero sa tao nga nagtinguha sa pagbag-o. Mao kani ang mga sala batok sa Espiritu Santo. Kitang tanan mga makasasala. Apan kitang tanan usab gigrasyahan tungod kay ang Ginoo diha sa atong salmo giingon, anaa ang kaluoy ug kapuno sa kaluwasan. Mo nga dinha nagapadayag nga ang naa natong mga tao ang gawas nun nga pagdawat ni anang maong kapuno sa kaluwasan. Pinaagi sa atong paghinulsol ug mudala kanato ngadto sa pagbag-o. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, atong masaksihan ang pag-instalar sa atong mga kaparian nga ma-assign dinhi sa atong cathedral. Ingon man nga mga special nga matawag nato nga mga buhat nga nahimong kabahin diha sa mga buluhaton sa obispo. Isip Vicar General, si Father Isagani, o diha isip Vicar for the clergy, si Father Joel. Kining mga buluhaton nila ubana sa mga kaparian sa katedral, usa ka buluhaton nga modala kanato sa pagpasinati ni anang gugma ug kaluoy sa Ginoo diha na sa mga pagpangulo sa sakramento ug mga buhat pastoral. Mga buhat nga muumol kanato ni anang linain nga kasuod ug pakighigala sa Ginoo. Mao nga sa kanunay ang akong pahinumdom sa atong mga kaparian nga niining maong tahas nga gisangon kanato atong hinumduman nga kita mga piniyalan lamang. Kami mga piniyalan lamang. Ug ang among tahas mao ang pagpalig-on niyan ang gingharian sa Dios nga nagasugod dinhi sa kalibutan. Gingharian sa gugma, gingharian sa kaangayan, gingharian sa kaayo. Dili pagtukod, pagpalig-on sa gingharian sa Dios. Dili di ay kami nga mga pari nga muumol ug mga fans club ug parish club, no? Dili. Pero usak ka maayong nga tahas o kinaiya
nga ang atong mga pari nga ma-assign mahimo natong mga higala, that they would not only be our parish priest o nga mga na-assign nato sa parokya, but they would also become our parish friends. Nagatimaan ni anang kasuod, ang kasuod nga mudalang ngadto sa paglig-on ug panaghiusa sa pagpangalagad. Busa, mao kani ang atong pagampo alang sa atong mga kaparian nga labi na karong panahona, hinay-hinay no, nga mibalhin diha nang bag-o nila usab nga mga lihok o mga dapit nga diin sila gipadala. Sila gipadala aron mahimong timaan niya nang maong gugma. Sila gipadala aron mahimong mga instrumento niya nang kaluoy ug kapuno sa kaluwasan nga nagagikan sa Ginoo.